Hello guys, kung napod ni Probinsyana sa adyo ko na mata kay grabing bisiha jud kinabuhi guys. So karon sa adyo ko dari gahang kita nuntong taong. Unja napug koy mga gipamalit nga kani sibuyas dahonan, unja ara bisiha jud haron guys kay opening ko ron guys kanang unang misa. Kay hapit na among pista diri 19 o 20 ja unang misa ron ja ako'y magpakaon guys sa kanang pari kay kadang pakanon naman dyan ang pari nagkamanog misa. So maoy ako ining kuan nga ako'y mo donate og pagkaon kay madyo na laman pud na matagaan kog blessing sa Ginoo. Kay nam ko'y gamay blessing man lang akong i-share lang pud nga magpakaon ko sa pari karon guys. Diyang hapon di ay diya matong magdali-dali ko kay daghang kay kog lutuon siguro mga 4 ko putahe. So gadali-dali jud ko kay ako ra ba mo say mo lihok say mo tabang ko niyang bana. So karon mo adto na pud mi sa kuan sa lungsod kay mamalit mig na koy kuwang gikan na mi dito pero mobalik ko kay nay kuwang sa among gipalit kay wa mi nakakuan gahapon guys kay giuna na magpalit ag mangga. So mobalik mi karon sa lungsod. So di naghang seed guys sa kuan talong. Diyan isang tanom dan ni sa sako kay containerized garden man ang hang giapilan. Sa una diyan nahon magpanggubagahan kuan guys. So ahon isang ipang butang diha ron. Guys, dali-dali ko tugsok dani kay nakoy kuanon guys luto pag pagkaon ko sa pare diri magmisa andang hapon man ang dali-dali ko tugsok dani sa do. Na jud ko guys ug kuan luto. So mao na kanang tanan guys, mao na siya. Sa 2, 3, 4, 5, 6, 7 diyan na pa jud koy pakwan. Na pa jud koy mangga. So malipay jud ang pari ani guys. Makatilaw sa hang niluto bitaw joke. So salamat kaadto sa mga blessings nga among nadawat. Salamat di ay sa ning hatag na og 500 si Ate Ivy. Salamat kay nakapuno-puno po dani sa hang niluto. So ano guys, salamat kaadto sa mga blessing. Dinalian din na ning luto. Wa ko nag-video guys yun sa nakapagluto kanis kuan sa guys kanang nilagpad, adobo, igado, biko katong pinirito nga banana meat ug pinirito nga ribs. Hey guys, salamat na jud kog luto. Dinali wa jud ko nagpakita ninyo guys ug ginsan ha pagluto. Kanihang ipangluto. Dinalian kadto ni kay ako rang isa.
ang partner akong bana ug ang anak pod ni tabang-tabang og hiwa og lamas. So salamat kadto sa mga blessing nga niabot nga hapon ni share akong blessing sa uban man ang luto ko ani. Kay basin og di ko makaluto sa pista guys, mo na nang nag-advance na lang ko og luto. Magpakaon ko sa pare kay kuan karon kanang unang Novena diya magmisa man naman ang kuan mo na lang akong idalit nila. Salamat kadto sa nihatag og 500 si Ate Ivy nakadagdag diri sa akong gipamalit. Salamat kadto Ate Ivy. Tanawon guys kay atong ihatod dito sa mga niluto. Hatod ang mga pagkaon. So diri mo kaon si father sa clinic. Salamat sa blessing. Yan ang abot ko. Ay, magkuhan pa mo good sila. Magkuhan pa ka na maglibot ka ba? Tilawan ito na. Yes, tilawan. Hi guys, iya ko nung tilawan. Tilawan ko nun niya. Bami. Patsin bami. Oh, may siya, saging, adunay, laman, ya, ginaling. Tawag ni O. banana meat. Banana. Banana meat. Ini siya, biko. Dito ko siya isuwag o. Bami. Muna pa ako na ni. Hindot na siya isuwag bami. Buwan na nila, pero pilit kayo no. Dikit kayo, labing ni sila. Labing kayo. Oh, sweet kayo. Okay. Kanya to sa parisan o katay. Oh, saan nagkahiwa? Okay. Na may chicken adobo. Butangan ko na patatas. Sa hiwa lang po. Okay. Hindi kita ito halo-halo ng isuon. Napay ribs. Hindi mawala ni sa uslog, kining ribs. Ang mula-mula, susunod na lang siguro kaon na po, ha? Wa jud ko dag bula-bula. Aping nga sinalo o. Adobong Sili pula. chicken adobo na sa father. Adobo nga manok. Ganahan ako ka na Pakpak. Wings. Tara ay sila lumay. Ini. Thank you. Medyo ko ng tilawan. Diha lang kalingkod. Pagkakusa din eh. Magkaroon mo din usa. Ay, uban nila na siya ng pam... Tiya, uy. Siya rin magkaon. Mga usap mo eh. Yang chicken adobo. Father, lami. Basta chicken lang saya. Dan uy, position na. Kau mo yung sakaw. Saan ka? Siya mo. Ulan. Salamat ko siya. Pagkaw na ko siya. Wow. Ako ba tao no? Sa may lami sa pansit, father. Sa private. Lawan. Lagi, kuha naman siya. Ha? Nagkuha na siya. May posisyon ba siya? Uy, ako pa lang. Nana. Sa paan ka doon sa galon mo. But there's take out. Thank you. It sounds like Kaya ba di hapon tayo yan? Kaso? hindi kaya kaya lang yung stop mo break ko kaya pa isa. Bawa, makagawa mo. So this kaya sa tulo ka na. Bawa, Ewa. Sa may lami sa pansit, father. Di ko din dali pa dyan. Padar ka din ko yung ko. Vlog niya sa vlog. Probinsyana. Probinsyana. Ang
Probinsyana. Ruby ang Probinsyana. Ay, Tanan. sa bukos din. Ikaw yung luto rin. Tanan. Sa tanan. Gitilawan ba ko niya tanan ba? Worth it. Ay, na, pag galing father, pag hinahin. Worth it. Kilawin tanan. Doon na ikalipay sa luto. Kanan. Yung taon na yung luto. Ikaw ni Father, oh. Tamis ko no kayong pakuan. Murag tamis. Nangay ko dito sa kuwan. Ang imong isulod nimo biko og tir na lang akong i-vlog. Big, ikaw na. Ikaw na. Sige na. Kay mga konsihal kayo akong panawgon gani. Pen, dali natin. Albus nyo, Jo? Akong pansit. Wala! Bantay ka na nindot, ha? So, mo ni balay sa kanang mga silingan ng mga... Bantay, siguro. Ito na po kayo ako pa ngayon itong pitaka ko nung... Ala, asang pitaka! Wala. Kari akong... Kisa may naghatag ani. Hindi ganahan ko ani. Sige, video. Sigurahan ko ato. Kana. Kay mo ato kong syudad niya ka na akong yakuan. Nakadag na ako, idagang maingani. So guys, kitagaan ko sa mong silingan og mga bag ko nun, papilion ko ani. Sila nakapili na ako guys, oh. Naunhan ko nila. Ganahan ang tako ani, oh. Ngayon, nanghatag ni siya bag, oh. So, nanghatag sa bag. Ay, biwa dyan ko ni siya magamit. Diyan ihatag na ako guys, oh. Yung ihatag na po pa dyan ko niya magamit. Yan ay daghang katong bag siya, oh. Bi, kayo magtumig syudad, oh. Bit. Salamat. Nagilain ko niya. Ano ko deres bay guys, sarang kakagard ang naong. Salamat ko sa Ginoo. Salamat sa mga blessings nga among naabot sa amo pong gisir sa katong mga lingkod. Kuan lagi unang Novena kay hapit na bitaw diri ang pista. So mo to ang giluto. Wala to na video tanan to ang pagluto guys kay grabing ka dinaliain ja. Wa jay muhawid og cellphone ja. Tanan mami kaming pati ang anak man tabang man pud kuan kay ano lagi nang dinaliay na magluto. Ja dito di ko ning gikan kay mapay pag-abot na gitagaan di ko daning ate IB, shoulder bag, taka, ja tapi bag nga uwah ya. Ja datoy bag nga sa ning bag ani kaning Victoria's Secret maning baga na. Alam pong gidala da guys kay basig ganahan si Cristel. Gidala mo po nila. Salamat kadyo ate IB sa tanan salamat kadyo. Salamat sa mga tanang mga ning bag-ong subscriber na karon kay murag daghan-daghan ang subscribe ron. Salamat kadyo ninyong tanan ug amping tanan. Nanta nga maka monetize nako. Puhon, madyo na laman na piso-piso pud ko madawat parehas ang mga igsoon. Katabang pud og dako sa pamilya. Salamat ninyong tanan sa inyong pagtanaw sa mga video bisag di ko kadyo kamao mag storya. So amping tanan. God bless.